Maayong buntag, kumusta? O karon nata no diri sa ikaduha ngadto hatagas bugas gikan sa Gunsabaritan, diring dapitas barangay Pagalungan, Cagayan de Oro City. First lang kauban no si Jonel Kabukayan no, mas nailang si Kunol Vlog, of course ang atong mga kauban karon po no, sila ni Kagawad, Edgar no, o sila ni Ma'am ay bit na po ni Ma'am gatas bugas. Wow, pagkawatada gagayo. Mani naka nindot din kay wala, daga na kayang bit-bit karon dili lang bugas o t-shirt but dapat gidugagan pag bugas. Mo ni ang dalan no. Ang atuang gian. So normal ni no, naanad na tag-ingon ani gapon nga kining dalan. Okay, sige. Okay. Napot si Kagawad Ryan no, ato asang kauban. Hello. So ito sila dito sa Pikas. Dili lang tamagi. ano rin Dili lang tamagi pero nara sila sa likod. damo. Sige lang. Ano dako kay nga trap ko Asa dapat na swipe sa Cagayan raman sa sir. Cagayan? Pero siyang trabaho sa una Din naman sila kapuyo sa konsolasyon sa una. ang konsolasyon. Imo ng mama Mama o papa. Pila edad nila? 90 si Papa. 90 years old? Oh, marag 80 kapin si Mama. Ano ba? Bali, ano siya trabaho nila sa una? Gaomar gyapon. Farma. So, hi, may buntag. Okay pa ba? Makadungog pa ba kayo sila? Kadungog mo tatay. Palili ka kita ng babae sir. Okay. Hi, may buntag diha. Kumusta man? Ha? Kumbate ra gapon? Kami na kay radio. Ano yung lingaw? Ito, sige. Nai, gracias. Sila ni ma'am. Ma'am, yung ikuan. Ay, mag-prayer pa mo? Or, okay na. Sige, so, sige ma'am. Donor. Dala sila ni ma'am mo. Ibugas gatas. Yung itlog sa katri. Wow. Singkahat susugun sa mga Samaritan. Tara na, Mama mo kakaroon silingan tata. singkahat susugun sa mga katawan. Labi na katulagutman, mga kabus na katawan. Labi na katong nagutuing, mga tiyan. Tara na, misin ka atong sulugon sa mga Good Samaritan. Tara na, misin ka atong sulugon sa mga O katawhan. tatay, picture ito, selfie. Selfie. May raning at Say may tabang kasulti daw tay. Ay gihatagikan sa Good Samaritan. alam sa kabus na. Sige, salamat ha. So at least no nga na kompleto na ang tagaan diring dapitas may Pagalungan. Lahat na kayo rantakan. Kapag kalke ang kabutangan. Si nanay ba na kon yang tiil ba? Putol yung tiin. Putol yang tiil ba? Di pa ko pagkakita. Di na pod ka kita. Ay dumadaanin ko ang pagkahalap na ako. Pagka-disgrasya dito na kuan. Dito na wala pod ang pananaw, nay? Mawala. Na kuan lugar siya. Pagkapituan imong pananaw sa disgrasya. Di na Wala nakita gyud.
Ay, kapag kaputol ng akong tiil. Ayha raman pag natong pagkaputo si Tiil, ayha pa daw siya dili kakita. Napiktuhan gid siya pag Tuhan ba? Pero wala pod gidaganan sa kwan sa nakasala. Wala pod gidaganan sa nakasala, gitubag pod niya ang mga gastos sa ospital. Ay, doon ay yata kita sa akong bata nga. Ba- May tira. 20 mil. Nakulang ra kayo. Putol. Ang tao ka mamuro may liduhol. Hmm. Mga kiteng yaman. Kaluluan naman kami kayo yan. Pero at least ba nga nagay kuan ba napoy mga silingan diri ba nga mga buutan ba? Sila ni ma'am, oh. Sige, salamat kayo. Sige. Og salamat kayo no sa inyong paguban hangtod sa sunod barangay no nga ato ang anaan labi na nga atong tinguha ani nga kamong mga kabataan nga naglantaw karon maabot ang panahon nga mao na simuhimog grosada pag og malipay kami no ni ana nga mga tungura. Kini lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.